Land Transportation Office may pasaling nga dili dakpo na masakyanan nga wa pamahatagi og plaka basta nakasubay lang sa prescribed temporary plate ang gigamit. Ano ang report? Matod ni LTO-7 Regional Director Victor Caindic nga magamit gihapon ang mga sakyanan nga walay plate number. Apan niya gipasabot nga kinahanglang mogamit kini sa prescribed temporary plate number aron dili sila dakpon. Midugang ang direktor nga responsibilidad sa mga dealer ang paggiya sa ilang mga kliyente sa saktong pamaagi aron masiguro nga sakto ang plaka nga ilang gigamit. Gikinahanglang magtambayayong ang dealer ug ang tag-iya sa mga sakyanan. The most efficient way to distribute plates, whether four wheels or motor, ang ngayon, muagi gid na sa dealer. Nganong dealer man? Ang dealer may namaligya sa sakyanan o sa motor. Samtang ipahibaw sa opisyal nga daghang mga plaka nga naa sa ilang storage facility kay wa pay mga tag-iya nga mikuha nini. Gani bisan aduna nay walk-in claim sa usa ka mall, nihit pa kuno ang nakakuha sa mga plate numbers. Ang pinakadako day nga challenge anang pag-distribute sa plaka nga i-liquidate inagkahuman, kanang dili pa pick upon sa ilang mga kliyente ang mga plaka. So daghan pag mga unliquidated plates nga naa sa mga dealers. Ang mga dealers po di na pud gusto mo dawat og bag-o new sets of plates for distribution tungod anang responsibilidad nga na silang kamot. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.